Ari kita tibento diha sa nuwakin na PS pambilya papakainan tanay tadi nga duduwa nga mga gwapo kung nakapalo aton tatayan tampani snack. Okay, let's go. Boss. Nakapalo ka di? Sige daw, makita daw ko. Tatagan tayo company snack nakapalo. Samtang buhay pa. Oo. Gito kay mga ram. Nakapalo Aha! ka daw. Kapalo. Diri ka mo, one page man ito. One page, dito siya. Kage daw, kay following. Congrats. Samtang buhay pa. Follow niyo. Ano tayo masisara nga nakapalo ka? Para kuan. May panisnak ka May na ko na. na panisnak nganin kuan. Panload. Baka kalat nag-advance sa imong trabaho. Goods. May na ko na paniscatter. Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan na iubong to, may premyo ka. Follow ka. Adi. Mahilig Samtang iton. buhay pa. Diri. Mahilig magkinitan vlog. Kita kay bangin nakapalo ka kay datagan pa ni snack. Samtang ano? Samtang buhay pa. Nakapalo kay nuna nagadagat ko na libertad nuna ano. Oo. Samtang buhay pa. Teman, Samtang buhay pa dayin. follow, waray. Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan na iubong to, may premyo ka. Ate, nakapalo ka mo, adi? Samtang buhay pa. Samtang buhay pabangin na mo. Ikaw, nakapalo ka. Kung nakapalo ka mo, akot mabayad ito iyo. Ayun na nakabidyo. Wala. Muray po kami. Muray po Wala kami. cellphone. Wait. Wala, hindi. Muray po kasi kami sa cellphone. Pero I think Sayang. Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan na iubong to, may premyo ka. Kung nakapalo ka ha, kung tatagan ka pa niya, tatakaan na sa nakapalo ka, hindi nakapalo. Nakapalo! Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan na iubong to, may premyo ka. Ate, kuya, nakapalo ka mo rin. Samtang buhay pa. Okay. Nakapalo ka mo. Ako mabayad yung barbecue kung nakapalo ka mo. Dere, sayang. Sayang. kaya mo. Pero taga-palo, hera, taga-palo. Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan na iubong to, may premyo ka. Ate, pwede magpakiana kung nakapalo ka di. Ako't mabayad yung misnak. Diri. Ito na lang ang cellphone. Ang oras cellphone, okay. Ito yung mga napalitin na yun, wala sa mga cellphone. Tagi na lang yung cellphone para yung mag-follow. Bakit nakapalo sana di. Ako't magkukuhan sana, mabayad. Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan na iubong to, may premyo ka. Nakapalo ka akong diri. Nakapalo ako, tagi ka naman 1 million. Kung nakapalo ka, papainumunta ikaw niyan. Sama kita daw ako. Nakapalo ka, Nakapalo ako. papainumunta ikaw niyan. Sige. Nakita ko ha. Kung nakapalo. Dira siya, ano sa? Nakapalo. Dira ito kay kuan ito. Kanan followers ito. Ano sa? Bulabogs ka man. Samtang buhay pa. Ito. Namo lagi ya pini. Following. Ito. Following. Paim na ko niyan na. Ano tayo mo? Kuan. Butibot. Kita konsumsom ang gusto ko butibot. Ito rin nun. Kuan. Bisan kuan bali na. Basta tod. Ay salamat. Salit ikaw, follow na kay once ikaw takma timingan na iubong to, may premyo ka.